kay sukod ng mga utang ugang mong kalapasan. Intaon papasa ugayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Mga igsoon, nining misa padayon natong iampo ang pagkasulbad nining pandemic nga COVID-19 ug ang mga natakbuyan niini labi na gyud dinhi sa atong dakbayan maayo unta sa pagdali. Ug ato sang padayong iampo ang atong mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi, ang atong mga benefactors and donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sud-o nga maluluyon ang gugma sa imong lungsod aron sila nga nagsakit sa ilang lawas, pinaagi sa mga balansayon sa kwarisma, malig-on sa ilang kalag, pinaagi niining maayong buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninibe ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Ninibe. Ang Ninibe dako kaayong syudad ug nagkinahanglag 3 ka adlaw ang pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlaw pagbaktas miingon siya, laglagon ang Ninibe tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Ninibe mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa, nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Ninibe, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya, gihukas niya ang iyang biste, nagsulob siyag sako ug milingkod sa abo. Ug nagdala siyag pahibalo ngadto sa mulupyo sa Ninibe. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tawo ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasing-kasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya, nagibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa, nausab ang laraw sa Dios ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Diyos dili nimo tamayon. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Diyos dili nimo tamayon. Kaluy ako Diyos diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Diyos dili nimo tamayon. Usa ka malinis nga kasing-kasing gama dinhi kanako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu baguha sulod kanako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Diyos dili nimo tamayon. Kay dili ka mahimut sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon o Diyos dili nimo tamayon. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Diyos dili nimo tamayon. Mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Hesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro
nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tawo sa Ninive. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon og musudya sa mga tao niining panahona, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mubangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, si Jesus nakahinaway sa mga tao sa iyang panahon sa ilang pagpangayo og milagro. Karong panahon na uso sad ni kaayo nato ang pagpangayo og milagro, labi na gyud nining panahon sa pandemic. Daghan kayong mangayog milagro aron maayo ang masakiton ang nataptan niining COVID. Niya kung dili gani ihatag ang milagro nga atong gipangayo, moingon dayon ta, wa ko paminawas Ginoo. Naaba mo anang batasana? Kana bang moingon dayon ta, wa man maminaw ang Ginoo nako, wa man dungga sa Ginoo ang akong pagampo. Namo ana? Wa man gigrant sa Ginoo ang akong pagampo. Kutob ra gyud tana. Nya niingon si Kristo diri, nangayo silag milagro timaan aron pagpaila nga miuyon ang Dios, ang pag-uyon sa Dios. Gusto gyud nato nga ang Ginoo muuyo nato ba? Nga sa tanan natong gipangayo, labi na gyud makaayo sa atong lawas, makaayo sa atong relasyon. Ato ginang pangayoon para nang imong bana o imong asawa nibiya sa balay kay nangabit. Nya mangayo din kag milagro nga usba in taon ang iyang hunahuna, Lord. Makahuna-huna unta siya sa pagbalik diri sa among pamilya. Biyaan unta na iyang kabit. Mao din nato Panginoon. Nya mo labay na lang na po katuig, wa gyud mo biya, buwagan ko na lang ni oy kay mao gitingali ni pagbuot sa Ginoo nga buwagan ko ni kay wa man gid siya mobuwag siyang kabit. Kana sa mga sugarol kayo, palainom kayo, Ginoo pahunonga in taon. Nya kung di gyud mo hunong, buwagan ko na lang ni, wa na man gyud mahimo ani gyud. Sige magid siyang balik-balik. Kakuha na mo anang batasana. Mao na makapa-impierno nato ng batasana. Ngano man, tungod kay ang gustos Ginoo, dili ta mangayog milagro. Unsa may iyang gusto? Maminaw ta siyang pulong. Tanawa diri sa unang pagbasa. Unsa may nahitabo sa taga Ninive, naminaw man sila sa pulong sa Ginoo nga gisangyaw ni Hunas, ni propeta Hunas. Naminaw sila, pagpaminaw nila, ang ilang buhat nihaom sa ilang nabati. Kay kita gud usahay ang atong mga buhat ba, daghan kay tag mga buhat nga wa mo haom sa pulong sa Ginoo. Daghan jud kayo. Nya ato nang gitan-aw nga murag makaayo sama nang manugal kag swertres para masulbad imong utang. Sakto na dili. Sakto kay mudaog lang yun ka. Og mudaog lang yun ka, sulbad ginang utang nimo. Pero ang problema, wa na mo haom sa pulong sa Ginoo. Wa man magsulting Ginoo nga pangutang. Ikaduha, wa sad magsulting Ginoo nga panugal aron ibayad sa imong obligasyon. Ang iyang gisulti, lihok tao, trabaho. Nya kung mo trabaho ka, ayaw pangayog suhol.
Anha diha masulbad ang imong utang. Uy, magsige man og pangayog increase sa suhol, kusog pa kaayong mangayog overtime. Nya masuko pag yung dili tagaan og minimum, at least minimum, masuko pag yun. Nawa na gyud ka, di na gyud ka kabayad anas imong utang. Trabaho lang, ayaw pangayog suhol. Kay mao man ay sugo os Ginoo. Ana. Napagina tamparuson kas imong bana or tamparuson kas imong asawa. Dangop dayos barangay kay ikiha. Ana. Sakto na dili. Sakto ba? Sakto naunsa na di mo mingong sakto. Sakto gina siya. Pero nihaom ba sa sugo os Ginoo? Wa gyapon kay ningong Ginoo sagpaon nimong pikas aping, pasagpa lang pikas. Di ba? Wa gyud mo haom pero tan-aw na to murag sakto. Pusot-pusot ang anak, 5 na kabuk anak niya, pobre kayo, palaygit dayon. Sakto na dili. Sakto. Pero nihaom ba sa sugo os Ginoo? Wa na sad. Nabitay ningon ako pader nipis na kuno kayo akong mattress unya kana ganing naapagyod ko'y large heart enlargement. Peligro na kay ko magsigig bleeding unya mo daga mo yun mo saka pag niya akong dugo mo atake ko. Peligro kay ko mamatay mo na nga advice sa doktor palaygit lang yun aron di na ka ma-trigger ana sa pagbuntis. Nakoon sa may hinungdan nga magpalaygit ka. Ingon siya nga para dili ko ma-trigger pa der ba nga mag-bleeding unya mo kuan akong heart ana. Nako niya iguman nimo glaygit og babangga ang imong gisakyan makapugong na sa bleeding niya sa imong ug mabuak ng imong ang imong laygit isa di sad padiroy nako ay na lang palaygit kay basig mabangga ra ka sa unahan. Nga naman ko no bay magpalaygit ka aron di ka matay. Mahimog di ka mamatay na magani nagkaon lang patay magani na magani uban ka unsa to nang limpios balay karon bag-o ba na tumisahanan siguro na nato din niron nang limpyo bas balay pa-schedule siguro tog misa gapon ya kuan murag pila to edad ato bata pa 53 years old nang limpios balay ning kalit lag kaumod tingali to unsa to naparok ba to man namatay dali ra kay no wagi siguro kamuro na nimbang inigawas nyo diha wa na patay na mo. Katod si kuan katod Father Alex Salve, may he rest in peace. Bago pa siya nagmisa, pagka human, wala, paghigda, patay. Father Hobencio Rabusa, maupay pagmisa, alas 4, pagka alas 7, galakaw lang dia dapit SRP, padong si balay siya konotong manghod, patay. Nya kamo day, exempted day mo ana. Mga matay kitang tanan. Pero kanindot nang mamatay ta nga nagsigig tuman sa sugo os Ginoo kay bisan pa ang atong untang kamatayon kanang scheduled death na sama sa taga Ninive nga matud panghunas 40 days from now hutdo na mong patay sa tupa na schedule. Pero kay nagtuman naman sila sa sugo os Ginoo nausab ang schedule. Kinsa may makausab sa schedule sa atong kamatayon? Ang Ginoo orasan. Nya kinahanglan pa jud kag milagro ana. Di na ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Biyai ang sala, paghinulsol sa imong mga sala ug hununga ang mga buhat nga dautan. Mao nay gibuhat diri sa kani-ganing taga Ninive. Mao sa nanganingon si Jesus diri sa to ebanghelyo. Sudyaan gyud mo sa reyna sa habagatan, the Queen of Sheba siguro to, nga ning baktas katunga sa kalibutan aron maminaw sa wisdom ni Solomon. Maminaw ra.
Mabitan nang malipay taron sa atong misa nga diha sa YouTube o sa Facebook daghang maminaw. Pero ang nanimba nagduka-duka wa maminaw. Ang aktual nga nanimba bagasiga na duka-duka may patungtua sa YouTube kay nagsige pag paminaw. Okay, magsige mo sila comment. Pader, kabati dyan ko sa imong misa. Lipay, kay kung makabati ko sa imong misa. Nako, may pa mo. Lipay mo. Niyay sa Kristan. Matug lang. Hindi tayo buotan sa nito nga sa Kristan. Ang uban. Unya, unsa may kuan? Unsa may kanaganing maayorong buhaton. Dili deta mangayog milagro. Kung dili mangayo ta sa iyang pulong. Naagan ikay problema, ingna dayon ang Ginoo, Lord, unsa may imong ikasulti bahin ani? Unsa may imong ikasulti nako bahin aning akong problema? Nya, di ba na mo tingog ang Ginoo usahay, panangpit og pare, madre, or kana mga religious people nga gasigi bagsangyaw sa maayong balita, didto pangayo haron malamdagan kas pulong sa Ginoo. Mga nagong imong anak ni suyop. Unsa man ipapriso o dili? Nyap sige nagpangawat. Sige nagpangawat sa inyong mga butang hasta ngadto silingan. Unsa man ipapriso dili? Di pangutana usas Ginoo. Anong ditsom sa kagpapriso diha? Pangutana sa Ginoo. O di man sa kumingon ayaw ipapriso, di sa kumingon nga ipapriso, pero pangutanas Ginoo ba? Daghan kay karon di mangutanas Ginoo, labi na gid ning kaning pag-sex, kana bang paghimo anang sex ba? Daghan kay di mangutanas Ginoo, diretso gidayog buhat, mo na dinhi magsige kugos-kugos anang bata, magpabunyag igpangutana na tog kasal ba? Luos lag lingo, sige lingo. Tag na po, tag 15 kabuk atong bunyagan dinhi, may lang na ay 5 ana nga kinasal. Di ba? Nga naman, wa man mangutanas Ginoo, Lord, love nako siya, love sad ko niya, unsa man tira dayon? Ana pangutana unsa man Lord, pwede na? Ana. Iya ko no kong i-date Lord, paangkason ko siyang motor. Adto bingadto sa ay nadapita ka ng mga baybayon diha ba nga naidaghan kayong mga ngit-ngit-ngit-ngit. Adto kuno mingadto Lord, unsa man mauban ko dili. Ana paminaw sa Ginoo. Nya karon kinsa man ang makabati sa pulong sa Ginoo. Ang mga makasasala maglisod gyud kabati sa pulong sa Ginoo. Muna ang first requirement, biyai ang sala, hinulsuli ang sala. Munang nindot kaayo nga karong panahon sa Kwaresma mao nay atong buhaton. Mao bitang makatabang sa ning atong promo karon, di ba naaman tay promo sa atong pagpamaligya og slots. Unsa may atong promo na kung doon na kay 40 ka regular expenses nga imong isakripisyo, ang equivalent nga amount ana ihatag diri equivalent na sa 1 slot sa Hope and Opportunity. Naay mi text nako kagabi, Father, palainom kay ko. Di gyud pwedeng di ko makainom kada adlaw. Nadasig ko sa imong text, Father, ay imong promo, Father. Suwayan ako nga di ko muinom og 40 ka imnanan. Ambot makatuman gito siya niya ako to siyang giingnan, congratulations. O di nahunong ang iyang inom. Nya unsa may iyang tumong ihatag niya nga ri sa simbahan. Nagtuok hata nga dili siya suklian sa Ginoo o grasya sa healing ni anang maong addiction sa inom. Suklian gina siya. Kanindot sa tunta upay ni text nako ha. Kanindot untag na mo text nako nga Pader magsigi jud kog suyop. Sugod karon Pader 40 ka suyupan. Dili nako buhaton nya ihatag nako diha sa simbahan ang equivalent amount. Pila naman roy amount anang kada suyop? Kamong mga manuyupay tubaga. Oh, nya 40 gud kasuyupan. Di nimo himuon.
Nya imo ginang sakripisyuhan aron lang mahatag nimo diri sa simbahan sa hope and opportunity. Wa kay hope nga ma-healed ka, wa kay opportunity nga mabag-o ka. Naayod. Sige migduwag tungit pader. Kada gid adlaw magduwa mig tungit. Karon 40 ka adlaw din ami magtungit. Nya pila may budget nimo nang tungit? No? Naadyo kay hope nga mabag-o, nasa kay hope nga mahimong maayong tao sa mata sa Ginoo. Mao ni siya ang gitawag og hinulsol sa sala. Pagbiya ba? Nya dunay tumong nganong nibiya ka tungod kay nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Lisod sa kanang mubiya lang kanya mulingkod ra ka diha, di na pwede. Mubiya gani ka sa sala, ilisi ginagbuhat nga maayo. Ilisan gini mong buhat nga maayo. Nganong nihunong magagsugal kay akong i-donate sa simbahan, kay akong itabang niining ni ay tao nga masakiton, akong ipalit og bugas kay akong ihatag sa akong silingan nga way bugas. Kana nga mga tumong mo nay gustos Ginoo nga atong buhaton. Nya kun maminaw ta niya ana, munindot sa natong kinabuhi. Anindog ta. Mga igsuon, niining balaang panahon sa Kwaresma, atong pangayoon sa Dios nga iya kitang tagaan sa mga grasya nga tinuod. Busa mo ingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan, makabaton og tiunay nga kabag-uhan sa ingon, mabago usab ang tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang atong mga kaigsuunan nga anaa sa panggamhanan dili matintal sa kalibutanong tinguha ug pangandoy, hinuon maligon sila sa ilang pagtuo ug pagsalig sa Dios aron mamahimo silang sumbanan sa mga taong ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabaton na og himpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalin na makasudong sa kahayag sa panagway sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Ginoong Dios, milaom ug misalig kami kanimo, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit mong Ama.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa inyong ngalan. Ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo nga gihalad namo kanimo, ug sama nga kini gihimo mo nga sakramento sa ingon, himua kini nga panabang alang sa among kaluwasang dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadtong wa na say nag-ampo kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulo lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa akong ngalan kamu magkapundok, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisug, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bililhon kong gasa, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. O Dios, wala kagayod mohonong sa pagmatuto kanamo pinaagi sa imong mga sakramento. Itugot nga ang kabusog nga ilang gihatag kanamo, maghatag unta kanamo sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakdang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios
Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga gahom. Nya mao ni ang mo bag-o sa atong kinabuhi nga murag milagro. Pero ang requirement maminaw gid ta sa iyang pulong ug mosunod niini. Update sa nahali nato nga Hope and Opportunity slots as of yesterday, February 23, ang nahalin niabot na og 267 slots. Pakpak. Kandaghan na gyud. Nakapalit na mo? Wala pa. So abil na lang mo sa atong promo. 40 ka expenses imong i-fasting karong Kwarisma, Lenten season, equivalent na sa 1 slot. Ini ka Easter Sunday, porting daghana aning mamalit og slots or makapalit og slots kay daghan naman gasigi og fasting sa ilang expenses. So, why expenses additional na alay sharing of expenses. Yeah, beneficial pa jud kayo ni. So ugma mao nga atong Lenten recollection dinis parokya nya subay gyapon tas protocol kinsay pasudlon kinsay patambungon unya mandatory ni sa mga mandated organizations, officers and members. Nya do na tay pangumpisal mangimbitar tagpari para mo pakumpisal aron nga daghan sad ang makapangumpisal ugma sa gabi alas 7 sa gabi magsugod ang atong recollection. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayuno nato ni pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa pagtuon, Ikaw ang among Amahan, manluluwas, manunubos, O Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasaylon mo kami ang salagidong